Paglipay kamo mga gahom nga langit nun. Pagawit kamo mga anghel sa langit. Pagsadyata ng mga binuhat. Halerong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Jesu Kristo atong hari na banhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag dinanagan. Ipakita ang imong kasanan, diya sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon. Nahagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi. Kining dapita palanuga. Angay gayudong matarong ang pagdaig sa di makita nga Dios. Atong amahan nga makagagahom sa tanan ug sa iyang bugtong anak nga si Jesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunay nga amahan, sa utang niya dan mibayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanusa si Kristo, ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtotoo na himong balaan. Mauki niyang gabi, kanusa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mauki niyang gabi, kanusa ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala, ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mauki ni ang gabi, kanusa gilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaogon. Dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos ang ulipon,
Gitugyanan mo ang imong bugtong anak. Hupalaran nga kalapasan, ug gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangko na lang kanamo, sa ingon kadakong nga manunobos. Hanggahom niining bala ang gabi, nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadai, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tawo giuli ngadto sa Dios. Busa langit no nga mahan, taliwala sa kasadya niining gabi una, dawata nga mong sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit ni ining kagabion. Nga ang kabugason nga dili gayod mo salok, makakaplag unta sa iyang siga, nga sa kanunay gayod magdilaang. Si Kristo mao kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nganhi sa tanang mga tawo, siyang imong anak, nga buyog hari, hangtod sa kahayag.